Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gibadlong ni Wilma ang iyang mga anak nga dili na manawag kang Chito o nga dili na mudawat sa bisan unsa nga ihatag niini. Mihangyo usab ang mga bata nga ihatag ang ilang cellphone aron manawag sa ilang amahan. Pero sige lang, promise. Unya, wapagyan mo ani. Ambi na mong cellphone, mabi. Manawag kong papa. Ingon ako, kanus adjud siya mo uli na dinhi sa ato. Bitaw ma, ambi na lang among cellphone, mapi. Kitawagan pa na ako si Jennifer. Bisag si Jennifer nga pag-umangko ni Chito. Di na ko gusto makigsuod pa mo ha, London. Glenna, Hala si mama. Nisukosap ka ni Jennifer, ma. Best friend pa yan ako siyo. Ngano man, ma. Apilan man nimo si Jennifer. Nasuko man ka. sorry mga anak. Sorry. Kuan, tungod kang papa ninyo. Maglisod ko pagpasabot ninyo mga anak. O sige na, ihatag ko ninyo ang cellphone. Sa kondisyon nga di na gyud mo manawag kang Chito. O di na mo mapaduol pa niya dito sa eskwelahan ha. Di na mo mudawat sa iyong ipanghatag. Pero mikaon lang gyapon na mo si Jennifer, ma. Buotan ba yan si Jennifer? Ma. Sige. Kuhaon ko ng inyong cellphone. Hangtod sa akong mga anak. Guilty ko. Hangtod sa bata nga si Jennifer. Gididan ko sila sa pagpakigsuod. Huwag yun untay lapot ang mga bata. Pero naangin sila. Nga nung nahitapo man di sa akong kinabuhi. Hain man si Vic. Kaingon ko og naa sa banyo. Uwa man di ay. Tuwa di siya sa balkon. Uy, nagbitbit lagi siya baso. Mainom ka siya? Babe! Oh. May bangon day ka. Nainom lagi ka. Painit lang sila awas. Pila lang ka shots. May problema ka? Wow, huwag mo inom day. May problema na. Ganahan lang. Ubay-ubay naman lagi ang nakuha sa binuda sa botilya. Pila lang lagi ka shots. Sagdi lang ko. Namawabi ay mong naong, oy. Misa mo tumistiso kang tanawon. Kadada. Ganahan sabta. Babe, nasans gid na ko nga may gitago kang problema. Sultihi ko, be. Kung unsa na. Basi pa rin makatapang ko. Naibaw ka raw niya, Mia. Oh, nasultihan ka naman ka. Bahin ini, di ba? Bahin sa imong mga anak? Sa kaliviin mo kani adto? Husto ba ko, babe? Bahin sa imong mga anak sa maong babay? Kung bahin man nila, nahibaw sa baya ka nga andam ko mudawat nila. O gisipon nga akong mga anak. Kana pa, may maguwang noon niya ang maabot ng baby. Babe, kung bahin man sa mga anak mo sa maong babay, o gusto kang kuhaon sila, o ganihin natin okay ra kayo na ako. Kana pa, aligri na mi si mama, gali na mi magningaw. Labi na kit si mama. Ganahan ba ng mga bata si mama, babe? Kuan. Unsa, babe? Sige, babe, sultihi ko. Okay ra lagi ko. Labi na kit si mama.
Kay nahibaw sa biya siya. Gisultihan man ako. Hain man dito ng mga bata ah. Oh, ha? Um, Babe, hubog na tingali ka. Puno ng aping mo, oh. Daghan ka na inom. Tingalig mahibong si mama kung makita ka nga hubog na. Kana na lang sa baso maihot da. Abi din ni botelya, be. Nay, oh. Daghan ka na kinug na inom. pero wala ko mahubog. Namuwala ang aping. Bigo apo magha, babe. Inimaho kang binong, babe. Wa pagi ko ni mo tubaga sa akong pangutana. Ngun sa to'y pangutana mo. Kadang mga anak ron mo ba? Hain ba din na sila ron? Tuwa silang inahan? O sa ato pa. Nagkita pa din mo sa ka-live-in ni mo. Wa na. O gipialang ko na ang mga bata sa iyan. Gibiyaan ng mga bata? Mao na istorya. Mikuyog siyang kipulin ako. Mao ba? Dili siya maayong inahan, babe. Kung mo ani nakahatag di mo problema, babe. O sige, kuhaon na tong mga bata. Og dadon ta dinhi. Oh, nga nakitanaw ko ni mo. Mahalon ko usab sila, babe. Tuhoy ko. Ipakita ko nilang pagmahal sa usa ka inahan. Kuya, sige kong tawag ni Papa. Out of reach lagi permi. Ngano man kaha, kuya, no? Gi-off tingali. Mitawag sa bitaw ko, mao man gihapon. Sa laptop ni mo, kuya. Offline iyang computer. Busy tingali si Papa. Lainasad ni Papa, uy. Mao nang may ubos po si mama niya. Unsa kuya, no? Hiubos at gani ko. Ako sab. Sige lang siya promise. Maayo pag si Tito Chito atong tawagon kuya. Dili lang ta magsapa ni mama. Ayaw, uy. Masuko si Mama. Oh, dito sa school, naamagit sa Jennifer. Ami kahon gyapon ako kuya, oy. Puutan ba ya si Jennifer? Mga anak, niara day mo din, he? Pag-ilis mo, be, kay maning bata. Nainumdum ko nga death anniversary dayron sa akong inahan. Magpamisa ta kang lola ninyo. Kuyog si Yaya, ma? Kita lang. Sige na, pag-ilis na mo. Kamao ka namang matima sa mong kaugalingon, no, iha? Glenna? Kamaon na oy. Dako naman gud ko. Sige na. Pag-ilis mo. Og ayaw paglangan ha, ron makaabot ta sa misa. Ma, kitawagan pa na ko si Papa. Unya? Sige man lang out of reach iyang phone. Hasta po si kuya na nawag. Maugyapon. Busy to sa iyang trabaho. Sira unya manawag ninyo mga anak. Sige na, pag-ilis na mo. Salamat. Nadutla na gyud si Chito sa kong gisulti niya. Pila ka adlaw na nga wa siya maghasol. Padayon lang unta niya. Hinuon. Di na siya makatawag sa akong cellphone. Bago na sa bang akong simpak. Ang telepono. To sa banyo silang aling. No, di ko matupag. Tingalik si anak, si Chito. Umasa makatungog ang mga bata, eh. Na sila sa kwarto. Bahala na, di ko lang gitubagon. Bahala na kinsa na. Huwag yung may punot sa telepono. Kapila lang ko manawag. Bisa na mga bata. Nag-miss call sila na ako. Aduhag yun. Wala ko i-register ang ilang mga ngan, pero familiar ko ang ilang number. Naglikay lang ko tungod kang biya.
Gidimod ko pa niya nga kanunay kong makita ug ikasulti ang akong mga anak. Manawag kong usap. Kulbaan ko mo tubag. Kisang ka na yan. Ma, wala gini mo tubaga ang phone. Kuan anak. Ako na lang, Pi. Hello? Glina, anak? Ikaw, ti ay pa? Lainan ni mo pa, uy. Oh, nasuko ka ba, iha? Sige man kag-promise nga mo ani ka, Pi. Nga mo pa ulit na ka. Kanya wag yapon. Sorry anak, may kakulian lang. Busy pa sa papa ninyo. Sorry iya, ha? Si Kuya ni Ubi, nag-miss call man muna ako. Sorry nga, wala ko matubag. Busy magod si papa, iya. Si Kuya mo, Ubi, Naiubos po si kuya ni mo. paduula siya kay sabton ko. Sorry yung kayo, iya. Paduula si Kuya mo. Doa sa kwarto si kuya pa. Itoon ako. Kamo na si mama pagsulti pa ha. Tawagod sana ako si kuya. Mao. Sige nak. Tuan na si kuya ni mo kao. Tuwa sa kwarto si kuya ni mo Lindon. Huwat na lang ka diyot ha. May mong makigsulti kas mga bata kada adlaw. Ayaw lang gid sila kuhaagi ka nako. Kung pasaksihon mo ang mga bata sa mong binuhatan, buhaton ko ang tanan, Wilma. Na magkuha ko ang akong mga anak. Buhaton mo, Vic. Sige, suhi. Kay mag-atubang tasukmanan. Usa, kahilas ko ni mo. Nagkasaha ka. Mausab ka. Umaanak ang babae ni mo. Ikiha ko ikaw concubinage. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!